Cheers. So what's up mga kabisaya, welcome back to our YouTube channel. So for today's vlog, for this video mga kabisaya, kay magmukbang ni og crunchy fried chicken. So dito ni na magipalit sa amo ang skina ibabaw. It's 20 pesos only mga kabisaya. Yes, and then na siya gravy. So solid ang inyong 20 pesos mga kabisaya, kay nasa gravy nga free. Yes, and then nasa daytay kuan karon Mang Tomas akong favorite. Among ipares mga kabisaya para lami. So nami duha ka choices, is either Mang Tomas mi or ilahang gravy. So dili na mo dugayon mga kabisaya, ato nang sugdan kay gigutom nami. And 3, 2, 1. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Umitigugay. So, dili ta magdugay mga kabisaya. Ato nang sugdan. So, ari ko magsugod. First, para ni sa mga nag-subscribe sa mong channel, Yes, sa mga ni-subscribe sa among channel. nag-support niya ako. Cheers! Cheers! So, kaniya akong sunod ang paa, kaya akong favorite ni nako. Nga ang Mang Tomas. Oops. Ari ko magkuha. Hala nga eh. Ano? Spicy nga Mang Tomas.
So, naday tayo, kung diri mga kabisaya, kanon, rice, no? So, mga Pinoy man ta. So, dito may mutang walay rice. Cheers! Kari. Ya pila kanon kay gutom siya. Wala lang. Okay. Ngaon ta. Mga unta mga kabisaya. Ada ko. So, narito karon sa among teres mga kabisaya, mga grabe gid kahangin. Airplane mode sa mga kabisayan, no? Airplane mode sa kay gutom.
ka? Dus. Juice. Ano ka? Sobra gabi. Hindi atong chicken mga kabisaya, maragwa ka eh. Juice mga kabisaya. Alang na eh. Busog na ko mga kabisaya. Una. Busog na. Busog naman ko. Daot akong diet anila. Kayo sulay. Hulo sa diet dahil. Dagam ka manok. Busog naman ko mga kabisaya eh. Di man mahurot. Tagan na kayo da.
na ka? Sino ka? Mm. Ano? Oh. Masya. Pag na ka? Nakalalaw sila. Mm. Last mga kabisaya, last na lang jud ni. Busog na jud kay purbuyag jud. Thank you Lord. Amen. Rot na yun mga kabisaya, bukog na lang rot. So, dili na may kutob mga kabisaya. Dili naman magdugay. Thank you sa inyong pagtanaw ug sa pagsuporta sa amo ang YouTube channel. And don't forget to Like, comment, and subscribe to our YouTube channel. Bye! Thank you for bye mga watching. kabisaya. Thank you. Hope you enjoy sa among video. O todo support ng Japon mo lang mga kabisaya.